Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends. Kininausab ang inyong ubos nga alagad nga si Papa Joe nga magadalit kaninyo. Lain na sad nga istorya sa kinabuhi sa tuang sender nga si Amor. Kung unsa may unod sa iyang istorya atong paminahon karong tod. Pero sa dili pa giawhag ko kamo sa pag-subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya sa tuang YouTube channel and to help also our YouTube channel nga mo-grow siya mga ka-dear friends. So atong target karon tuiga 2025 kay makaabot na tag 100k. So ubay-ubay pa nga nakita nato sa tong stats nga wa pa maka-subscribe pero maminaw sila, mutanaw sila sa tuang mga gipasundayag nga mga istorya diri. So please help me grow para sa tuang YouTube channel ang pag-subscribe ug like and click and share mga ka-dear friends. Okay? And of course, sa katong mga nangita sad sa mga daan nga mga istorya nga naa sa kanhin nato nga format, makita sad na ninyo sa Katabi with Ate Gems. Paki-subscribe and click the notification button also. And of course, kung ginahan mo pada sa inyong suwat, pwede nyo ipada sa papajoesuperb@gmail.com or check the video description below para makita niyo ang email ad kung asa ninyo mapada ang inyong suwat tampo. So dito maglangay og aniana ang istorya ni Amor. Ang atong istorya naguluhan og Exodus 14:14. Ang istorya ni Amor. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo og sa tanan nga mga nagsunod sa imong YouTube channel. Tawagan lang ko sa pangalan nga Amor kay paborito kayo nako ni nga instrumental music nga Marriage de Amor. Kay mao magyud ni ang i-background sa mga salida kung sentimental na kaayo ang eksena sama sa kumpait nga naagian. Looking back, few years ago, kundi nakasinati kog sobra kagubot sa akong kinabuhi ug dili kay gubot lang. Sakit ug kaguol. Naatanan, all rolled into one. Diya gani kausa nga hapit na nako tapuson ang kinabuhi kay sa paminaw nako kung patay nako, mahuman na ang tanan. Dili nako maguna-kuna, di nako masakitan. Di na ko maluoy sa akong anak nga maghilak. Samtang nag-duty ko sa front desk, kay usa ko ka front desk staff o receptionist usa ka local resort sa Moa, nikalita sa butunga nga kung usa kong nahuna si Renen. Kung si Renen nang gani ang akong manaunaan, musabay dayon ang dilubyo nga nahitabo sa akong kinabuhi. How I wish nga di na lang siya nahimong amahan sa akong anak. Di ako manuntay daghan ng mga lalaki nga kapilian na mga tiguang o kanang gitawag nila og DOM as in dirty old man. Nasa mga batanon nga naibog nako nga bisan og di kay gwapo pero mas responsable pa siguro kay kang Renen. Kung gigamit lang nako ang akong utok niadtong panahona og wa ko magpadala sa mga estupido nga pagpitik sa akong kasing-kasing, siguro di ko magkalisod-lisod. Waon ako ni Mabdus og nagkaanak. Siguro nakagraduate na ko college, nakatrabaho og dako og sweldo. And maybe nakapadayon ko sa akong modeling career og nakatabang man lang ko sa pagpa-hospital sa akong papa sa wa pa siya namatay. Gibaso lang akong kagalingon Papa Joe, kinaatol man sab nga why guest resort mo nga nagtanga lang ko samtang naglantaw sa swimming pool sa among resort. Wala ko mabantayin nga nagsige na day og agas ang akong mga luha og niduko ko og namahid sa basa na kay nakong naong. Nanangid ko sa akong kauban nga mag-CR para makaretouch sa kuang makeup. Nga nalanay na tungod sa akong mga luha. Pero instead nga moadto kog CR, nisaka ko sa ibabaw nga floor sa pinakataas gyud dito sa part sa mong building nga wa pa nahuman kay under construction pa.
Diyan ako sa ibabaw ug wa ko'y nakitang construction worker bisan og usa kay Sunday man og tigpahuway pa nila. Sakto ang timing. Way makakita sa akong gustong buhaton sa pagtapos sa akong kinabuhi. Kumuamba ko sa building matapos na ang tanan akong pag-antos. Nakaingon ko sa akong kagalingon nga life is unfair. As in unfair kaayo Papa Joe. Imagine, batanon pa kay ko. I was still 19, running 20 nito mga kayuna pero daghan na kay kong kalisod nga nagian o giatubang. Puslan man, may pa tapuson nako ang tanan. Andam na ko nga muambak diyang kalit nga nakadungog ko nga murag dunay ni ubo sa di pa kayo layo nga akong nahimutangan. Ug paglingi pa nako, usa ka medyo hamtong nga lalaki nga nagbarog ug nagtan-aw nako. Kalmado ra kaayo siya nga niingon nako nga Miss Exodus 14:14. Ha? Tubag ko pa nga wa ko kasabot siyang gisulti. Og niya itong higayuna nakaduol na siya nako. Mga duha ka dupa siguro ang gilayon sa mga lalaki. Akong kiingon nga nakasuwat sa Bible ba Exodus 14:14. The Lord will fight for you and you have only to be silent. Stay put ka lang. Na ang Ginoo nga andam nga musapnay nimo. Hatagan kaniyang igong kusog. Tawaga lang siya ug dayga siya kay siya ang gamhanan sa tanan. Paminaw ako pare siguro itong tawhana kay Diyos nun man kay mga gipanulti Papa Joe. Ako siyang gitubag Papa Joe. Kung sa paminaw nimo nga ganahan nagyug ko mamatay, pues nasayop ka. Gusto pa ko mabuhi pero wala ko'y choice. Wala ko'y laing mahununaan. Musimba ka. Pangutanan na sabihan nako. Usa pa na pangutaha oy? Musimba ba ko? Usa pa na pangutaha, padre? Of course, musimba ko kay sa Krista na nga akong papa sa una, tubag ko pa. Ni smile ang lalaki og nitubag nga, dili day ko pare ma'am oy. Miss di ay. Ayaw lang ko tuwaga og padre. Ako day si Moses. Matod pa nako. O matod pa sa mga lalaki, Papa Joe. I know nga dili angay katawa tong sitwasyon na kay way katawanan. Pero nagkatawa ko, Papa Joe. Sa iyang pangan palang daan, buutan na kayo siya paminawon. Gipadala ka sa Ginoo para i-save ko? Pangutan na pa, nako niya. Niya itong ikayunan, inaog na ko sa ramp, nga akong gipatungan, og nakalimtan na nako nga akong gustong nga buhaton, nga moambak. Well, maybe, pero dili literal nga gisugo ko sa Ginoo. Di man tanan ningon ana ra kasayon nga sitwasyon. Lahi na sa unang panahon nga magpakita ang Ginoo. Karon magpadala na lang siya tao nga mo instrumento in behalf of Him. Matod pa sa mga lalaki. Mo siya nag-joke nga Moses gud ay ang iyang pangalan Papa Joe. Guest day siya sa among resort. Mao pa gyud pag-abot sa among resort para mo check-in pero diha pa lang kuno siya sa gawas. Iyan ako nakit-an sa may bildo nga bongbong sa building og lapos-lapos ra ang pananaw sa gawas ug sud. Nanglingkod minduhan ni Moses sa mga file sa mga kahoy nga gibiyaan ra kaya nagkatag ra dito ibabaw sa mga construction workers. Ma'am Amor, piyong nga imong mga mata. Unya after 5 seconds, sinahinaya og buka. Dayon tanawa ang palibot. Matod pa ni Moses. Gituman pod nako yang gisulti og gipiyong nako ang akong mga mata. Unya inanay nga gibuka. Ni-inhale ko og lawom pinaagi sa akong ilong. Unya gibukan nako kung baba og gi-exhale nako tanan nga mga hangin sa akong lungs. Dayon gibuka ang akong mga mata. And surprisingly, yes, nakita nako ang pamilyar nga dagat nga nagpalibot sa among resort. Sa ibabaw nga bahin sa kakahuyan, sa ubos nga bahin sa kadagatan ug naapod, akong nakita ang dako nga swimming pool. Just the same. Subo ko pa nga sulti nga tukang Moses. Maybe now, pero po, maabot ang adlaw nga makita na nimo nga ang value ana sa tanang mga butang nga sa pagkakaroon, imo lang taken for granted. Tubag pa ni Moses. Dito ako siyang giatubang o giingnan nga sa pagtuon nimo wa ko nagampo. Di man ganit time nga gibasa na ko ang tibok Biblia in just one night pero ang gihapon ni tabo. Oh sure, nga gibasa nimo ang tibok Biblia. Bikonobi, unsa man tong giingon nimo ganiha bi nga Exodus 14:14 o kung tisulti na nimo. Pangutana na sab niya.
Ha? Ambot yun nakalimot nako. Tubag pa nako. Kaya medyo ko nahinumduman papadyoan ng Exodus 14:14. Buta na lalaki, pariunon kayo dating, pero it's too good to be true. I'm sure maayo kay siya nga mutambag-tambag nako kay wa pa masiguro siya kasuway og dako kay problema. Sige, Father, engineer, mubalik na ko sa reception kay gipangita na ko karon sa akong kauban. Nice talking to you and thanks for saving me. Matod ko pa niya dungan sa akong paglakaw ug ako siyang gibiyaan dito sa ibabaw. Nakabalik na ko sa front desk ug wa madugay ni sunod pud si Moses ug ni check-in siya kauban ang iyang laing tulo ka mga kauban. 3 nights and 2 days ang ilang pagstay sa among resort and during silang stay, magkita rami pirmi kay mag-agian raman siya sa lobby. Di gyud na siya makalimot nga mo say hi nako. And hello, diri ka nako. Mura na among interaction kay wala namin nagkaistorya pag-usab kay busy naman pug ko kay daghan naman kay mga guest basta weekends. Niabot ang adlaw silang pag-check out. Nakalakaw na ang ilang grupo ni Moses diyang nadunggan nako nga ningon si Baron nga ang akong kauban nga usa ka gay sa reception nga lahi man lagi kayo tug tinan-awan si Sir nimo Amor. Single para ba kuno to si Sir ingon na iyang kauban. Matod pa ni Baron diri nako. Igor ako ni smile kay lagi sa tinuod lang mas pabor pa siguro mahimo na kong papa si Moses. Kay 39 years old na siya niya, ako 19 years old lang. Muna akong gisulti kang Baron sab. Pero nitubag siya sa akong amiga nga, o nitubag po ng akong amiga nga, kay bawon ako, anong nasa mong utok friend. Di ni mo siya type, si Sir Moses. Pero so what? Di na nauso ng type-type ron uday, uy, nakaagi na bitaw kag hunk, gwapo, bata, same ni mong edad, pero ang ending, ikaw may nasakitan. Human, gipamabdusan lang ka, unya, gibiyaan. Ang ipasabot ni Baron nga gwapo nga hunk nga lalaki kay si Renen nga mo yamahan sa akong anak Papa Joe. Si Renen ang akong first crush, first love, and first of everything. So kay pagkabata nako nakita nako niya nga kay schoolmate mami, nakita na jud ko niya pirmi. Maguwang lang siya nako usa ka tuig. Pareho ra may lugar nga gipuy-an, ang lugar kung diin nagkaila ang managkaila ra ang tanan. Pareho ra may simbahan. Pareho rami og minteryo, pareho ra sa mi og eskwelahan. Nakauyab gyud mi ni Renen diyang kasagsagan sa ko ang pageantry life. First year high school pa lang ko diyang niapil nako og BUCON, short for beauty contest. Nagsigi-sige nako kadaog bisan og asa na lang ko moapil. Halos napilan nako ang tanang lungsod sa among barangay ug mintanang lungsod ug ang mga barangay sa amuang lungsod. Ako pod ang kuhaon kung dunay mga Reyna Elena o nakasayaw na pugkog sinulog sa Cebu City. Ako ang magdala sa Santo Niño sa sinulog ng mga contingent sa mong lungsod. Di lang nako isulti og unsang tuiga. Duha rami ka igsuon si ate og ako, dili pod matawag nga pobre gid kayo mi, average lang. Akong papa na trabaho nga dako-dako pud siguro sweldo kay nakapalit man siya og second hand nga sakyanan. Do karaan pero at least mo larga pa man pod. Ang among balay kay karaan sab kay kabilin pa sa akong lolo og lola. So dili mi matawag nga ubos kayo ang kahimtang. Mo nga naglibog ko nganong wa gyud ko mauyon ni sa pamilya ni Renen. Silang tibuok pamilya against kayo nako. Naglibog ko nganong hate kayo ko sa iyang mama nga itago lang nato sa pangan nga Lupita. Short for Lupit or Malupit in Tagalog. High school mi si Renen, diyang nagkauyab mi. Pero diyang nahibawan sa iyang family, nasuko sila o gikasab-an nila si Renen. Gihadlok nga di na paskwilahon sa college kung magpadayon mi. Sumoto, gipatuon na mo ang tanan nga buwag na mi ni Renen. Pero ang tinuod, wag yung may nagkabuwag. Gipanabi ka ni Lupita dito sa simbahan nga ikaw kuno'y mag-una-una sa iyahang anak. Matod pa ni ate nga nisumbong nako sa kadomingo nga gikan siya ni Simba. Human sa misa daw nagtapok-tapok ang mga members sa Women's Association ug nang limbak nako. Ako ang ilahang topic. Unsaon nga nasakpan naman sab mi nga nakita mi ni Renen. Dunay nakita namo sa may spring nga nangaligo og sweet kayo ming duha. Buwag na kuno unta mi si Renen pero nganong basta magkita daw mi
sa among province kay magbalik mong ekonomi. Ngano kang hate kayo kung Lupita ate no? Di man ito kabatig naong, di sa ko batig batasan. Di sa ko matawag og pobre kaayo. Pangutano ko pa nga kang ate. Na, feeling na ko dunay rason. Una, tungod kay broken family ta. Wala atong mama, ngunya si Papa Sad, tagsara muli. O ikaduha, mao ka ng imong pag-model-model or apil-apil ng mga beauty contest. Silang pananaw, siguro cheap ka kay magpakita kasi mong lawas. Kabaw na biya ka ng pamilya niya, nga conservative o Diyos nun kunuhay. Ang mama o papa ni Renen, parehong walay mga trabaho pero dako sila balay kanang modern o konkreto kay suportado sila sa duha kay igsuon ni Renen nga nagtrabaho sa abroad. Human sa akong high school graduation, nilarga kog city para muskwila og college. Mao'y ampay na ako. Kay sinabutan na namo ni Renen nga magstay sa ka boarding house para duol rami sa usag-usa. Huway kasayuran ang pamilya ni Renen nga same rami og boarding house. Ang akong papa nga mo'y among guardian, si ate kay busy sad permi sa trabaho. Unya akong mama, wanay pakialam na mo kay naa na siya ilaing pamilya. Diya sa city, mas na-enhance ang akong beauty. Gikuha na kog local modeling agency. Apil-apil na kog mga rampa-rampa sa pipila ka mga department store sa Cebu. Kana mga food court and department store, diya gyud ko magrampahan, Papa Joe. Bali part-time na ako ang pag-model-model. Kunuhay, bisan ng income portig yung gamaya. Halos di gani kaigo ipalit og make-up. Pero suko lang gyapon kay lagi ang among goal, mao ang exposure. Namasin nga naay maka-scout og big agency. Happy na ko mag 1 year sa akong model pero wag yun ikuha na ko nga big agency. In short, wag ko madiskubre. Instead, ang nakadiscover na ko, mao ang mga tiguang nga gitawag nila og DOM. Lahi-lahi og offer, tunay instant money, napoy pang scholarship. Ang uban, hagiton ka og live-in dayon. Puyo-puyoon daw, siya o papuyon sa sinalang kondo. For free, unya siya na pud amo paskwela. Dagan pa mga indecent proposal nga ako pang gipang take down tanan, kay lagi usaray nag-iya sa akong lawas. Lawas og kalang kung way lain kundi si Renen. Padung na mahuman ang first year, second sem, dihang nadiskubrihan na kung nagbunga ang kinawat-kawat namong panaglinapaay sa leyon o karnero ni Renen. Sa among boarding house, lahi ang babae o lalaki, pero mulighot mi sa sugusan ni Renen. Magpaabot mi nga maginusara na lang mi sa among isig ka room. Kung manlakaw na ang among mga roommates, diha gimi makalugar sa pagbinugnuay sa leyon o karnero. I can still remember sa sobrang kakuyaw nga akong gibati pagkakita nako sa duha ka linya sa pregnancy test nga kit, meaning positive nga buntis ko. Ako din gitextan si Renen nga magkita mi sa gawas sa silong sa among boarding house. Kutob na lang mi sa sala kay gibantayan na mi sa landlord kay nasakpan na mi nga magkawat-kawat og sud sa room. Ingon pa sa among landlord nga nasa blacklist na daw ming duha ni Renen kay bawal magidunta nga musud sa room ang babae sa lalaki and vice versa. Mo'y nitagbo na ko naong ni Renen nga murag dili ma-drawing sa kanervyos. Kibaw na siyang daan nga mabdus ko kay ako na siyang giteksan daan. Unsa may buhaton nato ani ron, amor? Abi ko pag nag-amping ka nga di masudlan. Matud pa ni Renen rin ako. Unsa? Nganong ako na may mag-amping nga ikaw may lalaki. Ingon ka, wa ni mo gisud. Tubag ko pa. Kaya wala jud bitaw, sure kung wala. Wait lang amor, sure kang ako nang gibuntis nimo? Pasig, dili ha, kay imo lang nagipaangkon nako. Gitutukan ako hait kayo si Renen kay di ko makatuo nga. Abi kay ni resulta na ang among binuhatan, gidudahan naman hinuong ko niya. Nga di siya ang amahan sa akong gimabdos. Sorry amor ha, stress lang kay ko tungod ani. Sorry nga nakasulti ko ngayon nato. Unsahon nga kadakuan ni nga tong problema nga ato bangon. Unsa may atong buhaton ani ron uy. Wala ko masayod. Wa ko kay bawo sa buhaton. Pareho ming duha ni Renen nga tuliro og wa ka bawo unsahon pagsulbad ang among problema. Awong gitawgan si ate ug naghila ko nga gisulti niya ang tinuod. Wa manggug kay laing kasulti o wa manggug kay laing kasultian. Gawas lang kang ate Papa Joe. Nasyak pud si ate ug ningon nga
Abi ko pag nag-amping mong duhan ni Renen, kibaw na magidunta mo sa sitwasyon nga lisod kaayo, kay gawas nga mga bata pa kay mo, wa pagid mo na uyuni sa inahan ni Renen. Sermon pa sa akong ate. Gikasukan ko sa akong ate. Pero pagkahuman siya na pud ang nagplano ug unsay next move nga angay namong buhaton. Para dili na mi makagasto, muundang lang ko sa akong pag-eskwela ug mupauli na lang sa among province. Samtang si Renen, pahibawan niya yung pamilya ug paningkamutan nga makasabot ug madawat ko ug ang iyahang umaabot nga anak. Mo na ang plano, Papa Joe. Pagkaugma dayon nagsakay pa ming duha ni Renen og the same bus paingon sa mua. Nagaksanay pa mi samtang nagtapad og lingkod, puno sa kahadlok ug kabalaka ug nagampo pud min duha. Nga unta, everything's going to be fine. Madala lang unta ko madawat lang unta ko sa iyang pamilya, okay ra gyud nako ang tanan. Gikan sa syudad ang bus, unang munaog si Renen kay mong balay tuapa sa unahan. Bye amor, wish me luck. Maukira lagi ta. Matod pa ni Renen. Diri ka na ako dungan siyang pag-kiss sa akong aping dayon kanaog sa bus. Ang wana ko damahang nga mao na dito ang katapusan niyang kiss sa akong aping. Mao nagkadto nga mong last nga kuyog tungod kay kabaligtaran sa among gitinguha ang sunod nga nahitabo. Pagkaugma dayon nikatag ang balita sa mua nga mabdos ko. Si Lupita ang nanabi sa simbahan sa iyang mga kauban nga mga women's ug mga BHW. Si Lupita na nabi sa tibok barangay nga mabdus ko ug di kuno si Renen ang amahan. Posible kuno nga usa sa mga admirer nako nga mga DOM ang amahan sa akong gisabak. Sa klase sa akong sideline nga model-model, mag-apil-apil og beauty contest, dili kuno malikayan nga makasugat ko og bisig kinsa na lang nga mga lalaki. Si ate nga mao'y nakadungog sa mga chismis, giduol niya ang grupo sa mga babae nga diya pud si Lupita sa tunga ug mao'y sigig panabi. Giyon sa man nimo pag-sure nga dili si Renen ang amahan sa gibuntis ni Amor, ha? Nga sila man duha ang manag-uyab. Isug pa nga pangutana kang ni ate nga tukang Lupita. Sure kay kuday kay kana si Renen dili na makaanak kay gibayuok na pagagamay. Daghan na nagnauyab sa una pero wa ni mabdos. Tubag pa ni Lupita dungan sa pagtulisok niya nga tukang ate. Nihawan lang si ate dito kay gitabangan naman nun siya away sa mga tiguang nga kauban ni Lupita sa ilahang Women's Association. Human niya ito, Papa Joe, lisod na kayo ang kontakon si Renen. Though lagyo ang balay pero naarami sa usa ka barangay. Sige ring ang iyang cellphone o di na po mo baw sa akong mga text. Sige na kong hilak niyanto. Niyato mga panahuna kay nahadlok na kung sa metabo sa ako ang gibuntis. Wa ako'y trabaho. Akong papa nagkasakit-sakit na pud o di na makatarong og panarbaho. Iyang sweldo ato ra mapunta sa iyang tambal. Akong mamasab na ilaing pamilya nga igo rasad ang kita. Unya akong ate kay minyo man pud ug nasyad po siya upat ka mga anak. Mga 2 weeks na kong nagsighilak o sig-dial sa number ni Renen pero di gyud makontak. Ang balita pa sa akong amigo nga si Baron nga gihigpitan na kuno si Lupita ni Renen. Di na gani kuno ni pagawson nga way kuyog kay mahadlok nga muadto sa mua og makikita nako. Usa ka gabi niya ana niadto sa among balay si Baron. Day amor, nakoy balita day. Si Renen palargahon ni Lupita sa Manila karong kadlawon. Nya mong ako'y mangitag paagi nga magkasrianay mo ni Renen. Mao pa'y hagad pa ni Renen nga ingno daw nako si Renen nga magtaban mi. Matud pa ni Baron nako, Papa Joe. Ako nga desperado na pud kayo, niuyon ko sa suggestion ni Baron. Namutos ko daan sa mga sinina para diretso na lang ko nga mupunit nini og musibat mi ni Renen. Sumoto, gabi ang dako, ngit-ngit kayo nga naglakaw si Baron kay dito mi sa kasagbutan agi padong silang balay ni Renen. Kung sa karsada nga manggod mi moagi basin og dunay makakita og makabantay sa si Lupita. Naabot na mi silang balay ni Lupita. Dito mi sa luyo sa may kasagbutan. Amor, pabilin ra ka diniha kay akong atuon si Renen. Matud pa ni Baron, nitandupog ko og nilingkod sa may kasagbutan. Taw-taw na ko nagpaabot sa ngit-ngit kay lugar nga bugtong mga usig sa irora ako nadunggan.
Gipamaak na ko hulmigas ug mga lamok. After mga 30 minutes, di ako'y nakita nga duha ka tawo nga nagpadung sa akong himutangan. Ug maulay akong kalipay nga ako nakita si Baron og si Renen. Renen. Hinay ko pang tawag niya dungan sa pagtindog og dagan dayong gakos ni Renen. Salamat nga ni agyud ka. Ayaw paglagang Manila. Ay ko biyai. Ay mig biyai Renen. Matod ko pa nga nagluwa pa samtang naghikap ko sa kong tiyan. Unya, unsa may atong buhaton amor. Ug na ako diri binantayan akong mga lihok. Nagyapon ta magkita. Magtaban ta Renen. Andam na ako mga sinina. I'm sure naka-empake na po siguro ka. Magpalayo ta diri. Matod ko pa, Papa Joe. Nangaot sa ulo si Renen. O ditubag nga, kung magtaban ta, asam ta padung. Nalitay kwarta. Akong kwarta igor ipliti o gamay nga allowance. Inihurot ani, kinsa may musuporta nato. Nahugno akong paglaom sa tubag ni Renen. I was expecting nga unta mingon siya nga kaya namong duha. Basta kauban lang mi. Pwede man ito siya manrabaho siguro. Pero wa na ko na madungog ngadto kaniya. Palabyon lang sa ito ni. Iniglaylo aning isyuha. Mubalik ko og mangitag trabaho para ipaglaban nato ang akong anak. Stay put lang ka. Okay? Matod pa ni Renen nga ni aksyon pa og talikod og nilakaw palayo. Klaro sa mga mata ni Renen ang iyang kalibog. He was confused and scared. Dito po na ko nakit-an ang iyang pagka-talawan. Nalupog ko sa yuta, dungan sa kong paghilak o kuwang lang nga muligid ko sa kasagbutan samtang naghilak, Papa Joe. Maula ko nadunggan nga usa ka tukar nga instrumental unya subo kay paminawon nga murni duyog sa akong kaparutan. Ang akong amigang bayot di ay nga si Baron ang nagpatukar sa iyang cellphone. Sige day amor, ihilak lang na tanan. Unya, gipatukaran ti ka og marriage di amor. Kay bagay kayo ni sa imong sitwasyon. Sige, padayon lang diha. Kay taas-taas man sa ning tukara. Anyways, kung mahuman, pwede raman sa ni i-rewind. Sige, ipagawas na tanan mong gibati. Matod pa ni Baron. Naghilak ko niya to, Papa Joe. Pero tungod kang Baron nagkatawa ko. Katawa na lang hilak ang akong gibuhat niya itong igayon na. O sige, hilak kung kataw ilang tong lakiha, uy. Mamas boy bitaw to. Matod pa ni Baron. Gipatindog ko ni Baron ug iya kong gialayan nga makalakaw ug naglakaw ming duha ug niya itong igayon na wa namin ni agis kalibunan. Nagpakrasada lang mi. Pero tungod sa akong amiga nga playful kayo, nagpatukar paghihapon siya niya itong instrumental nga makapahinuklog kayo nako ug ni samot ra kog kaguol. Giyatod ko ni Baron sa mua rin pagkahuman, iuli siya og nisamot kog hilak kay wa na nga akong amiga nga mukapakatawa nako. Hinoon, naraman pod si ate o ngayong upat ka mga anak kay kauban ra mamigpuyo. Pero lahi na gyud ang akong gipamati niadto. Wa na ko masayod og unsay dangatan nako. Og sa tinuod lang, usas ako nakagulan kay si Renen. Sayod ang Ginoo nga siya mo'y tanan nako. Love kay nako si Renen pero murag mawala na siya nako. Ingon man kaha si Renen nga balikan kaniya, paabuta lang. For the meantime, niya ko imong ate, nga mo'y muunong nimo. Diti ka pasagdanoy, amor. Matod pa sa igsuon, may na lang, kay bisan og nawala ang tanan nako, na pagyapon ko igsuon nga anda mo unong nako. Wa masayop ang ako nga women's instinct nga mawa na sa hingpit nako si Renen. Tungod kay sunod nga mga adlaw, Renen had just shut me off completely. Ambot na akong pasabot nga wala na. Di na makontak. Sa akong nahuna nga og naabot na siya Manila, wa naman si Lupita siyang kilid, pwede raman to siya makatawag nako bisan og text na lang. Pwede niya kung iya yung gustuhon. Nagkadako akong tiyan og wa na si Renen nga nagparamdam nako. Wa na magsuporta nako gawas kang ate. Kay si Papa, ginagmay lang ginatagan kay sige naman siya og absent kay mutaas man ang iyang blood pressure. May na lang kay dito ra ko sa amuang RHU nagpa-prenatal. Og plano pud nako nga dito na lang pud ko, mga anak, para gamay ra kog magasto. Pero ang kagayunan, wag yun makontento sa gihatag niya na akong pag-antos. Kay isa pag yun, nga iyang gipunan, nag-early labor ko. Mao nga gidako sa akong ate sa muang RHU pero wa ko dawata.
kay kinahanglan adto jud kuno ko sa dako nga ospital. Mao nga gidala ko ni ate sa Pikas Lungsod nga usa ka private hospital. Wa na mo expect nga unang adlaw pa lang nako na-admit na hurot na dayon ang among gamay nga tinigom ni ate. Pero laban lang gyapon si ate. Siya mo iniunong nako sa ospital. Ni samot pa ang problema diyang giingnan mi nga pwedeng masisaryan kuno ko. Ni balibad dayon ko. Akong giingnan ng doktor nga kayahon nako nga manganak nga normal. Pero sa may mahimo nako nga wa na magyud nako makaya. Gipanganak nako ang baby girl pinagi sa cesarean nga delivery. Okay, bawa na siguro mo kung sa'y katapat ini. Why lain kundi dakong kwarta. Walay insurance, walay PhilHealth, walay bana. Nito na sab ang akong mga luha. Ayaw nagilak-ilak di amor kay mabughat kag samot ana sa imong mga problema. Ang importante nga nasalba ang imong pagpanganak, nakagawas na ang bata. Kuha para ba kayo ang baby girl o liwat kay ninyong duha ni Renen. Matod pa sa akong ate. Asa man ta mangitag kwarta nga ikabayad diri ate oy. Pangutana ko pa niya. Mangita ko paagi. Chatan ako ang sister ni Renen nga nagtrabaho sa Amerika. Siya ro di siya mohatag nga pagumangkon ba ni niya ang bata tubag pa ni ate. Moto nga gitsatan ni ate ang usa sa maguwang ni Renen nga nasa abroad, nasa Amerika. Classmate sila ni ate sa una. Mao nga amiga raman jud sila pero pagkaibaw namo siyang kaibaw ba mo kung unsay iyahang gitubag? Ganahan ko mutabang pero masuko si mama. Gireplyan siya ni ate gingnan nga di lang ipasaba siyang mama pero gibalibaran lang yapon si ate. Wagi nihatag bisag usa ka dako. Bisan asa na lang naglaroy-laroy ang akong ate para makabayad lang mi sa hospital bills. Doon naman po hinuoy ni hatag pero di gyapon makatunga sa bill. Ang gibuhat sa akong papa iyang gibaligya ang iyang sakyanan nga giampingan kayo niya. Wa na ganin niya gibaligya ni sa una para sa iyang tambal pero nabaligya tungod sa akong pagpanganak. Tuod man nakagawas na mi sa akong anak sa ospital pero one day after ang akong papa na pud ang na-ospital kay giatake. Ang nahabilin sa halin siyang sakyanan, kulang pagani sa iyahang mga tambal. Naluoy ko sa akong ate, kay bago pagani siya nakalingkawas, ug bantay na ako sa ospital, ni balik na sab. Kay siya ramang yung masaligan ug bantay kay lagi, CS ko ug bago pang nanganak. Then napa ko'y bata, nga ati manunon. Mga usa ka semana ang nilabay, usa sa sakit nga balita ang gisulti ni ate nako. Wa na kaagwanta si papa, ni panaw na sa laing kalibutan. Wala na ko'y laing mabuhat gawas sa paghilak. Namatay na ang akong papa pero wag ko'y natabang isip iyang anak. Human sa lubong sa akong papa nakadawat og tawag si ate gikan sa igsuon ni Renen sa Amerika. Ni kondolensya namo. Nalipay ko nga nagtuo nga basin og iyang nga taga ng kwarta. Pero kay bao ba mo unsa iyang gi-offer? Matod pa sa maguwang ni Renen nga basin interesado ko nga makigminyo og kano nga tiguwang. Iyada kong i-refer kay na ako no siya kailang nga nagwanted og asawa nga Pinay. Og ako'y iyang naunaan. Of all the people, wa siya maguna-una sa sitwasyon nako. Kami pamanunta siyang igsuon. Iyang igsuon ang amahan sa akong anak. Plus wala pa'y buwan, sukad ko na CS. Pero gi-refer ko niya og foreigner Papa Joe. Kay matod pa niya. Mauray iyahang matabang aron maluwas ko sa kalisod. Kay willing ra pud kuno mo dawat ang kano, bisan og angkan. Niya mga panahon na Papa Joe, wa na ko naguna-una sa akong reputasyon. Anyway, guba na kayo akong record. Ako na lagi pistaan og libak sa mong lugar kay grabe kayo makatabi si Lupita. Sa mga tao unya punan og kuhaan ra bang istorya. Para lang yun, musamot ko kabati. Wa siya kaluoy og bisag respeto na lang kay bago ko o bago pa lang gani mi namatian. Unsa pa may ako ipanghambog nga bati naman kayo kog dungog sa amua. Ang importante nga makalabang ko mao nga kapit patalim na lang gyud ko Papa Joe. Bago ko na CS pero nakiga pinpal ko sa Amerikano. I mean not technically pinpal kay internet naman ang gamit na communication niya to. Ako gisultihan ng foreigner sa tanan og nidawat naman pud siya nako. Iya kong padana ng kwarta pero di dako. Mga $100 sa kada buwan. Pero pasalamat na kayo ko kay dako na kanang tabang nako og sa akong anak. Medyo okay na akong kahimtang niadto. 3 months nga sunod-sunod nga nakapada ang Amerikano nako og nagplano na gani siya nga morig Pilipinas para makikita nako. Pero kung kanus-ang nga okay nako, diha na pud nagparamdam og balik si Renen.
Ni chat si Renen nako kay mupauli kuno siya sa mua. Nanapog kuno siya trabaho. Iya ko naming padadaan og kwarta. Gibuhat po niya, nagpadala siya og 1,000 pesos nako. Pero naay kondisyon nga kinahanglan di nako makig-chat sa Amerikano. Nakaibaw di siya nga na ako'y ka-chat nga afam. Dili posible kay hinatag man sa iyang igsuon. Bisag unsa nako ka-hate si Renen sa iyang pagbiya nako why magparamdam pero so sa ka-chat lang niya nalukmay na sab ang akong kasing-kasing. Love paday gyapon nako siya. Moto nga akong gibuhagan ng foreigner. Tungod niya to, regular na mong communication ni Renen. Pero di siya makauli sa mong province kaya nagtrabaho ko na siya sa Manila. Wa na mi sa Amerikano kay nagbalik mi si Renen pero sa chatra o text. Matod niya, dili pa siya makauli sa mong lugar. Pero nilabay ang pila ka semana mula kong nabalitaan nga nauli na dahil si Renen. Naabot na siya pero wa siya naginusara. Na siya kuyog nga babae o bata nga iyahang anak ko no, di o man no, Papa Joe. Di ko gusto nga mutuo sa mong balita, bisan og chismis na, pero si ate mismo ang nisulti nako. Og si Baron, matod pa nila nga, same ra kuno og naong ang babay, batanom sad, pero mas gwapa pag yun ko. Unya, ang nakasakit pa kay, ang edad silang anak, pare-pareho sa edad sa akong anak. Buti pasabot nga paglarga ni Renen sa Manila, nakakita po dayon siya og babae o gipamabdusan po dayon. Nga no mangyod nga hilig medyo kaayog pasakit si Renen. Naka-recover naman ang ako. Diha na ko'y foreigner pero siya mismo ang nisugyot nga pawagan ng foreigner kaya makibalik siya. Masa magyod yung gusto. Kaya na magkalisod-lisod ko og taman, masakitan, magusbat ang akong kasing-kasing o akong kalag. Di pa baday igo ang tanan nga pasakit nga iyang gibuhat rin ako. Nagbako kog taman at ubangan ni Baron nga ang amaw na sad nga kong amigo gipatukaran na sad ko sa iyang cellphone nga makapanlimbawt. Duyugan na sa kuno niya ang pagkamatay sa kong gugma ni Renen. Ikaw manggod, usa ka kablit ni Renen nimo mupaday ni kag kitiw ng imuhang ahos-ahos. Wa gyud kanitagam juday. Kung ako pa nimo no move on, go out and explore panrabaho Nag-hiring man ang resort nga akong gitrabahoan. I-recommend ti ka. Matod pa ni Baron din ako. Sumato Papa Joe, ni trabaho ko sa resort o hotel nga narasan sa mong lungsod, isip front desk officer o receptionist. Unang adlaw lang sa akong duty, naglisod ko o pangitag sinina nga sulubon. Tungod kay wa na maigo na ako. Puros na luag ako mga sinina. Dito pa na ako na-realize di ay kung unsa na ako kadaot. Niwang na di kay ko. Mura na kong tukog tungod sa problema. Bisan og nagbutang pa ko og make-up sa kong naong pero feeling nako bati gihapon ko og naong. No wonder nga maski pili ni Renen ang bag-o niyang uyab tungod kay gwapa kaayo ni, hamis, flawless og sexy bisan og bago pa nanganak. Ako ani Baron, 20 years old na lang ko pero gayot na kay kog dagway, matod ko pa sa akong amiga. Samtang nagtapad mi sa front desk. Nag-self-pity na pug kaay. Buhilak na sab karon, iuna sab na ko niya kung tukar o duyugo na sa tika nga maghilak. Matod pa ni Baron nga padong nga ni kuha sa iyahang cellphone para patukaron na pod ang maong tukar. Maayo na lang gani kay naa si Baron nga piring nga mulingaw nako kung mo-action ako og self-pity. Siya may mo remind nako nga blessed gihapon ko kay naapaghihapon ang tao nga nipaluyon nako. Kana mao akong ate. Nga mo'y nibantay sa akong anak kung motrabaho ko. Naapod si Baron. Unya, tungod sa akong trabaho, malingaw na pug ko. Pero mo lagi na, kung masakit akong anak, maproblema na pug ko, kay maluoy ko ni ate, kay napod buri ba siya iya mga anak. Nya punan pa sa akong anak. Nasinatin akong pinakahadlok nga experience niya itong na-dengue ang akong anak. Si ate yun ang namugos nga ma-admit si Inday sa private nga hospital. Kaya mas maayo ko no ang serbisyo dito kumpara sa public. Sumoto bisag wa may kwarta pero private hospital na mo siya gidala na mo si Inday. As expected, kung private hospital kanang imuhang 10K usara ka adlaw na kay pangayuan man daw ka og down payment. Nisamot na ang tanan og nawa na ang among tanang kwarta ni ate hasta mga sensiwa na. Mao nga nakahukom ko nga muduol sa amahan sa kong anak. Siyempre asa pa manday ko mga igtabang, di ba sa papa naman gyud sa kong anak. Wala ko'y kahadlok nga niyato silang balay o gipangita na ako si Renen.
Pero si Lupita ang niatubang nako. Kato pa nagtagbo na mo, face to face ni Lupita mao ang usa sa di na ko malimtan nga pangitabo. Dito na ko nasaksihan unsa siya kakampo ni Satanas. Way kaluoy sa bata. Wala naman sila si Renendere o Jessa, nagpuyo. Niuli na silang negros kaya mag-process silang kasal. At man kuno sila mapakasal sa lugar sa babae. Matod pa ni Lupita. Nagpaubos lang yung ko, Papa Joe. Kaya kung tuyo na ko ang kaluwasan sa kong anak nga na dengue, na kinahanglan ko silang tabang pinansyal. Ma'am, mangailan akong tabang dirinin kaya na dengue ang mong anak. Tuwa sa ospital karon. Nasa syudad, unya wag yung may magamit si ate. Pakiluoy pa nako niya. Nagpaubos pa ko og nihilak pa ko siyang tubangan. Wala man tanay problema ana amor. Pwede man kong hatag. Dili tungod kay giilan nako ang apo nako o anak na sa akong anak ha. But as a good role model, is leader sa BHW, muhatag man ko. Pero ako lang gipugnan akong paghatag kay lisod na ug makabalita ang pangasaunon ni Renen. Wala big siya idea nga dunay issue si Renen tali nimo. Nah, basin og di madayon ang kasal. Dito Papa John, niulbo na ko. Wa na ko makapugong sa akong gibati og nigawas gyud ang akong gitigom nga kasuko niya adtong pamilyaha. Unsa pa gid ako sala na ko ninyo ha? Ganong di man jud ko nimo mauyunan. Pero ganong nakauyon man ka sa bagong karelasyon ni Renen. Di man punta siya dato. Pero ganong buutan man kay kaniya. Ganong salbahis man kay kanako. Unsa may sana ko nimo? Og ni syagit na ko nitong gayuna Papa Joe pero sa Lupita igo ra nga nangilugpoy og nitubag nako. Basta di ko ganahan nimo. Ayaw nag-ipugos imong kaugalingon kanang imong problema karon sa imong anak nga na dengue, sulbara na. Kay wa man nagsugo nimo nga magpabuntis ka. Wa ko ikatabang nimo og hinaot pa nga di na ka mobalik diri kay bisan og kanus adi gid ka madawat amor. Wa po ko'y apo nga lain. Gawas lang sa anak ni Renen og Jessa. Naglingo-lingo ko sa kong ulo Papa Joe. Kay di ko makatuo nga napaday tao nga sama kang Lupita ka malupit. Ni para ko sa niagi nga bus ug nibalik ko sa syudad kundi na-admit ang akong anak. Nga way dalang kwarta. Huy-huy akong abaga nga naglakaw sa entrance pa lang sa ospital. Wa na ko masayod ug asa ko mangita og kahulaman. Nakuratan pa ko diyang kusog nga ni bagting akong cellphone ug akong gikuha ang akong cellphone ug si Baron ang caller. Day amor, naay grasya para nimo oh. Gikan sa imong guardian angel. Nagbinayot nga tingog ni Baron. Unsa man na Baron? Ay kung inaana bi. Nga nana si nagpadana og flowers ha. Di ko malipay ana kay di pwede na ibayad og ospital. Kwarta kung gusto karon panahon na. Tubag pa nako niya kay normal man gyud. Nga ang among resort nga makadawat kog mga regalo or token kasagaran mga flowers gikan sa mga nagkalain-lain na mga guest or maybe sa mga nakagusto nako. I don't know Papa Joe kay wa naman jud ko believe sa kong kagalingon. Feeling nako ni pati na gyud akong naong. Daot na kay ko nga murag tukog unya na miyahok pa nga akong naong. Wa na ko'y confidence sa akong kagalingon. Nadungog nako nga nitingog si Baron sa pikas linya nga murag kwarta man siguro ni day kay gisud mag-envelope. Kung okay nimo akong ablihon with your permission. Akong gipablihan ni Baron ang sobre Papa Joe unya mao na lay ako nadungog nga porting syagit sa bayot kay daghan kuno kayong kwarta ang sulod. Nakapangalan ako ang sobre pero why nakabutang ang name kung kinsa gikan. Anonymous ang nakasuwat Papa Joe. Niadto mga orasa nga nakinahanglan kong kwarta wa na ko'y pakialam kung kinsa tong kwarta gikan. Gamiton akong kwarta para sigurado nga maluwas si Inday. Ipadala ni Baron ang kwarta pinagi sa Money Courier Papa Joe. Di na ko mularga na pud balik sa probinsya. Nalipay kog dako. Kay gibalita sa doktor nga luwas na sa kakuyaw nga stage Inday. Nisugod nagtaas ang iyang platelet pero wa pa mitugti nga maka-discharge. Ni-stay pa mi si ate ug mga duha ka adlaw sa ospital. Usa pa mi gipapauli. Nakabayad ko sa ospital Papa Joe tungod kay nakoy guardian angel nga wa pa nako mailhi og si kinsa. Kung si kinsa man gani ang akong guardian angel ato na mahibaw-an Papa Joe sa part 2 sa akong istorya kay murag taas gyud kayo ang istorya nga imuhang basahonon Papa Joe. Mao nga ako lang sa ning putlon and to be continued lang ta. I hope nga okay ra sa mga viewers nga mabitin og gamay. Mas maayo man sab para na ay thrill. Daghan kayong salamat Papa Joe ug until next time kini imo magtatampo amor.